Hello mga papang, maayong malipayong adlaw sa tanan. Ani ana usab kita sa ako ang YouTube channel, Psalms Transformation. Ug kini akong video sa akong YouTube channel mga papang, ako pud siya gi-upload sa ako ang FB page, no? Palihog na lang pod follow, like and share. Kay kini nagahisgot kini sa kinabuhi ni Hesukristo ang akong ipaambit kaninyo mga papang, no? Kay para atong mapamalandungan sa matag adlaw-adlaw sa atuang kinabuhi. So karong adlaw o karong taknaa atong pagahisgutan ang usa ka milagro, no, nga gibuhi ni Hesukristo ang usa ka patay. No, ngilngig kay ni paminawon mga papang, no? Iyang gibuhi ang usa ka patay, namatay na nga tawo iyang gibuhi. So musugod na ta mga papang, no? Wala madugay niadto si Jesus sa usa ka lugar unya misunod kaniya ang iyang mga ginsakpan, no? Iyang mga sumulunod, mga followers ni Jesus Christ, ug ang mga katawhan dito dakong panon sa katawhan misunod kaniya. Kay niadto man siya sa usa ka lungsod nga gitawag og Nain. Kung moingon ta Nain mga papang, usa na siya ka lungsod nga nigama si Hesukristo og milagro didto nga gibuhi niya ang usa ka patay. So mupadayon ta sa atong istorya mga papang, no? Dayon pag-adto ni Hesukristo sa Nain nga lungsod, maupoy pagguwas sa mga tawo nga baling daghana. Unya gadala sila og minatay, no? Gadala sila og minatay kay namatay man ang anak sa usa ka byuda nga babae. Dayon pagsulod ni Hesukristo, nakita niya ang usa ka byuda. Dayon naluoy siya. Ug iyang giingnan ayaw kaguol. No? Dayon ang iyang gibuhat, iyang gigunitan ang lungon mga papang sa usa ka minatay. Dayon nanghunong ang mga gakapot sa lungon, no? Nanghunong sila. Dayon miingon si Hesukristo nga bangon, bangon. Dayon ang minatay ni bangon o milingkod. Dayon pagkahuman gihatag siya ni Jesus, gibalik siya didto ni Jesus sa iyang mama nga byuda. So ang tanang mga katawhan atong panahon ng mga papang, no, nahangangha, nalibog nga giunsa to ni Hesukristo pagbuhat nga ato ni adtong milagruha nga ang patay iyang gibuhi, no, ang anak sa usa ka byuda. Dayon miingon ang mga katawhan atong mga papang nga siya mao ang propeta nga mitungha dinhi sa kalibutan. Siya mao usa ka Dios nga muluwas sa katawhan, no? Mao na ang ilang reaksyon mga papang sa mga tao. Unya ang balita mga papang kabalo mo nilapnag sa tibuok Judea. So sa ang kanang Judea mga papang, no, dito na siya sa Israelite nga tribe, dito na siya nga lugar. Nilapnag ang balita nga si Hesukristo nakapabuhi og patay. So usa kini kang ngilngig para nako mga papang, no, nga iyang nahimo dinhi sa kalibutan. Ug siya ra ang tawo nga nakabuhat niini, ug siya ra ang Ginoo wa nay lain nga nakabuhat niini nga ang patay iyang gibuhi. So dito lang natapos ang atong istorya mga papang, no, kabahin sa kinabuhi ni Hesukristo. Kato siya nga istorya mga papang, first miracle to ni Jesus Christ nga iyang gipabuhi ang usa ka minatay. So mga papang, sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, kung ato ni siya i-relate sa ato ang life, no? Kung ato kini siya i-connect sa ato ang life, kitang tanan mamatay ra usab. Pero hinumdumi nagampo ka kanunay kang Hesukristo kay nituo kita nga siya laman ang tawo nga makapabuhi kanato. Dinhi sa kalibutan mga papang na puno ta og problema, ilabi na sa panahon nga adunay mamatay sa ato ang pamilya. Pero atong hinumduman mga papang nga si Kristo mao ang makapabanhaw niini.
Maunang matag karon og unya mga papang, ato ihalad ang atong kaugalingon ngadto kaniya, kay siya lamang ang Ginoo niining kalibutana. Siya lamang ang gahatag og kinabuhi nato, ug siya lamang ang makapabanhaw niini sa panahon nga kita wala na niining kalibutana. So ato kanang pamalandungan mga papang no, sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Maunang nihatag ko ninyo, ni-share ko kaninyo sa kinabuhi ni Jesucristo nga mauna ang iyang nabuhat kaniadto sa iyang panahon. Hantud karon mga papang, anaar gyapon si Jesucristo kanato sa atong kasing-kasing. Mauna matag karon og unya magampo kita ug magpasalamat sa kinabuhi nga atong nadawat diha kaniya mga papang. So daghan kayong salamat mga papang sa inyong pagpaminaw mga papang. No, dili ra kay nato komplikaduhon ang istorya. Kay ngano, klaro kaayo mga papang nga iya jud gibuhi ang usa ka patay nga anak sa byuda. No? Awag tanang tao dito nahangangha. Mga kung sakwan pa na-shock sila tanan mga papang nga nakabuhat si Jesucristo ato. Meaning to say, siya ang 100% nga tao, siya ang 100% nga Ginoo. So daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw mga papang. Salamat kaayo sa pagpahulam usab sa inyong dalunggan, sa inyong mata, sa inyong kasing-kasing ug presensya mga papang. Ayaw lang pud kalimot mga papang sa pag-follow, share ug like sa akong YouTube channel Sam's Transformation ug sa akong FB page Sam Villanueva. Anaa lang din ha tanan ang link mga papang. Daghan kayong salamat mga papang. I love you all. God bless us all. Bye bye.